Hoy! Ngano mga saba man ka? No! No! Ay, naunsa naman ang kalibutan, oy! La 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 la! Unsa naman po ni? Ayo, ayo! Hoy, hoy! Hoy, nalo tinitindahan! Ayo! Ayo! Hoy, dong! Unsa may ato? Ay, naman melon. Unsa melon, dong? Mga makaon may baligya diri. Melon ima, anong melon, ano, inimpla. Ay, Milo! Pila ka buok? Ay, inala amot na eh. Unsay amo, dong? Wa may unggoy diri. Inala mo ok ma, inala mo ok. Ay, isa ka buok? Unsa pa gyud? Namo may abon te, abon. Ha? Unsa tabon? Amon ba tabon? Ano mo bula? Ay, sabon? Oh, ano tabon? Ay, kahasol mga kustomera ni. Sige. Dali eh, ngungo bango. Ay, kahasol maninda. Salamat te. Ah! Ah! Hoy, ngano mga saba man ka? No! No! Ay, naunsa naman ang kalibutan, oy! Ganina bungi, karon amang na pod. Ah! No! Asa man gud ani? No! No! Ha? Unsay muha? Pintik? No! Ah! Eh, Ginoo ko! Makabughat mong kustomera mo! Uy, pagdali ra gud be! Usa ba gyud mo? No! No! Ma! Human naman New Year! Wa may fireworks diri! Ay, Ginoo ko! Panglayas mo diri be, maka-stress mo! Na! Ay, ay, nagbalik ha! Hasol kay ka! Manirado na siguro ko eh. Wa may customer tarong diri. La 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 la! Unsa naman po ni? Ayo, ayo! Ay, ay! Ay, nalo tinitindahan! Ayo! Ay, unsa naman po ni? Problema na po! Ayo! Way tao! Bruh! Uy, Col! Nara tinitindahan! Wala diya! Asa makarapita dong? Wa may tao ning tindahan dire. Wala gini tao diha, Col! Kinaama ko dire! Asa ba ko napitan ang tindahan nimo? Ay, maka-stress man ko sumira ni oy. Paghuwat diha. Na diri ko no. Na tindahan dire nara. O ni tindahan kol, dire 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 oh dire oh. Oh. Ay, wa man ka nag-ingon nga naa di imong tindahan diri di ay. Palangan kol. Asa man gini mo ni? Kani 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 unsa man ni? Panjibar na kol. Ah, di ko ana, di ko ana. Eh, kasula ni maninda oy. Kani unsa man ni? Unsa man ni? Unsa ni? Unsa man siya dong? Asin man akol. Ah, di ko ani. Daghan ni sa moa. Ay, may pewa ka ni palit. Hasol kay ka. Unsa man ka dong? Maninda ka dili. Masuko man ka. Kinsa may di masukuan na? Magsige ka panudlo, di makakita. Trabaho bitaw ang buta ko, na ang buta makakita. Ay, hasula gyud nimo koloy. Naa ba di buta mo palit? Unsa di ako tindahan? Blind store? Di ako mopalit. Bumalik ako niya. Inyong tindahan may sulod. Oy! Kay katuod pa man ka dire. Asa may tinuod nga tindahan ani? Duha man ka buok. Kani tingali isa, mo tingali tinuod. Ay, udto na lang, wa pa jud koy halin. Ayo. Ay, asula gid oy. Di na jud ko maninda sunod. Boss, papalit ako kasin boss. Pila ka mo kimuha, boss? Isa ra. Ah, kanikol. Isa ra, isa ra. Asa, isa, isa. Isa ra ba akong paliton? Anong duha man nakabuok among gihatag? Buang man siguro ka, Kol. Isa ra man gud kabuok, God. Ay, kung ilara. Duha na kabuok. Usay pagtuon mo sa kuha. Buta? Oy, halos tanang customer.